City, serving the interest of the Filipino people. Member, Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. The views, opinions, and conclusion expressed in this program are those of the speakers or authors and do not necessarily reflect the official policy or position of the station. Listener discretion is advised. Ang inyong mga alagad. Okay, Gala, kumusta? Mayong hapon sa tanan? No, kung atong tanahon itong panahon, may sunan, maulan nyo kayo sa gawas. So, ako lang yun, isa kang may sunan, kaya akong makauban. No? Nasa ilang tayo-tayo ka mga yung buhaton. So, sa dili pa kita mo padayon sa unahan mo isuon ato sang ipasupot ang atong pinasayang awit. Labing gamahanan ng sinimbaho ng Diyos sa gisang ganabuhi. Dang salamat nining kahaponon. Din kami ka ng Diyos magpaminaw na usab sa imong mga pulong. Kinatuntan na ikaw mag-iuban ka na mo, labing usab sa among mga tigpaminaw. Ikaw maghahatag na nagkaalam, kinagis mo lang ispeto. Kiling tanan among ampo, gisalig sa ngalan ni Jesus Kristo na among presyaman luwas. Amen. Okay.
Mayong hapon mo ison. So ming hapon sa tanan natong tigpaminaw nining kaponon. So sa dili pa kita umabot mo adto sa unahan ni sunan sa atong iskutanan. Akong ipanimbaya ang tanatong mga kaisunan na kanunay nagasuporta, nagapaminaw sa atong programa. So naadiri atong mga sponsor, kanunay sila nagapaminaw ni sunan. Naadiri ng pangalan si Brother Winirio Tadio sa Australia. Si Junjun Tadio o sa iyang pamilya, tuwa sa nasod sa Thailand. So ano, atuwa sila dito mga sunan. Ma'am Perla Mateo sa Nunda Estate Church sa Australia. So kang Ma'am Nora Mateo sa nasod sa Hawaii. So hi kaninyo diya ma'am, no, na nagalantaw sa atong live stream karon. So ako sa ginapinimbaya itong mga kauban no, na wala dyan diri karon mga sunan. Sila Brad Alan Alperez, Brad Palma, o si Brad Edwin Patlunag, o Brad Juan Padla. So, nagasalamat mga isunan na binusap sa tanan natong mga Panginoon niining na kahaponon. So, ang atong hisgutan o pagatunan niining kahaponon ng isunan may tungod sa usa sa mga importanteng topiko no sa atong pagka-Kristohanon. No, wala man tay laing paglaong isunan, wala tay laing yunona, wala tay laing tumong sa atong pag-alagad sa Ginoo. Murang kining atong pagtunan karong isunan. Kining gitawag na to na the new earth and the new Jerusalem. So, tingali mga isunan, matingala mo kung unsa ka ng bagong langit o bagong yuta o bagong Jerusalem. Kining bagong yuta mga isunan, mo ka ng yutaa din ang mga katauhan sa Ginoo. Dito magapuyo, dito may kalipay, dito walay kasakit, dito may sunan magpuyo sa way katapusan, o dunay perfecto na environment, o walay katapusan kinabuhi. Dunay love, dunay joy, dunay pagtuon sa presensya sa Ginoo. So mao kini ang dakong paglaong may sunan na gihulat sa mga Kristohanon. So kitang tanan man siguro may sunan, nagahulat niya na. O kitang tanan may sunan, nagahulat niya ng dakong paglaob, nagisaan si Ginoo sa mata ko sa natong may sunan. O sa kabataon, no? O sa kabataon na masakiton, unya hilang himalat yun may sunan. So sa ka-hospital, mingon siya na wala siya kabalaka, na mamatay siya, nanuman kay ang Ginoo may sunan nagsaad na sa ikaduwang pagbalik sa Ginoo mupakanaog siya sa bagong langit o bagong yuta din magpuyo dito ang katawan sa Ginoo o wala na ikasakit o wala na ikamatayon. So doon ay dakong paglaong dahil may sunan nanha sa bagong langit o bagong yuta. So unsa may nature may sunan sa bagong langit o bagong yuta? Unsay nature? So kung atong basahon, kung atong basahon ni sunan, Dos Pedro, versikulo 3, versikulo 9, matod ba dire, ang Ginoo dili maglangan, pagtuman siyang gisaad, sumala sa Ginoona sa uban. Apan siya, nagpahilog kaninyo, kay dili siya buot niya may usa nga malaglag, kung dili ang tanan. Maghinulsol o mubiya sa ilang mga sala. Unsa daw may sunan? Ang Ginoo dili maglaman, maglangan sa pagtuman sa iyang mga saad. Di dyan maglangan ang Ginoo may sunan. No? Dili sa maglangan-langan. Ang tao na gyoy, galangan-langan may sunan. Ang Ginoo di dyan galangan-langan sa pagtuman sa iyang mga saad sa mga tao. O sa Ginoo na sa uban, apan siya nagpailog kaninyo. Kay dili siya buot na may usan na malaglag. Dili sa gusto na naiusa sa ato mawala o naiusa ka na to na maimpirno may sunan. Gusto sa Ginoo na ang tanan ka na to maluwas, makauban yan ang langit ng kulayanan na iyang giitagana alang sa tanang mga taron. So, Dos Pedro 3, versikulo 13, ato basahon. Apan nagpaabot kita sa gisaad sa Diyos, nga mao ang bagong kalangitan o ang bagong yuta din maghari ang kataron.
So kining bagong langit ug bagong yuta ang isunan, mao kining lugar diin ang tanan puro na lang katarong. Wa tay makita ato ng mga atik, wa tay makita ato ng mga makasala, wa tay makita ato ng isunan na gapangawat, wa tay makita na dawtan ato. Tungod kay ang bagong langit ug bagong yuta ang isunan, naghari diya ang katarong ug ang hari diya mo si Ginoong Jesucristo. So niana ang isunan na paglaom nagipakit gitudlo sa ato sa Ginoo, gipakita kanato pinaagi sa Bagong Sulatan, mao kana ang atong sumbanan migsunan na natay paglaom sa atong pag-alagad sa Ginoo kanang bagong langit ug bagong yuta. So unsa kining bagong langit ug bagong yuta? Matod diri, the New Jerusalem is the capital city of this new earth. Sa Hebrew na word, misunan na language, gitawag siyang Jerusalem. O Jerusalem. Ang pasabutan na, the city of peace. Puloyanan, usaka pangisunan, naso duwalay, na dunay kalinaw. No? Sa unang panahon, doon na may tayo gitawag na earthly Jerusalem. Natin gitawag sa una. O sa pagbalik sa Ginoong Isunan, doon natin tawagon na New Jerusalem. Mukha nang gi-andam si Ginoong sa tanang matalong. No? Sa New Jerusalem ng Isunan, guwatong tanawang kung asa kini makita, doon ay tulog kabahin ang langit. O doon ay tulog kabahin ang langit, Isunan. No, sakto po sa iyong napaminawan. Doon ay tulog kabahin sa langit. Kung ato masawa ng Genesis 1, versikulo 20, doon na tayo makita at mabasa diya na atmospheric heaven. Ako basa ang misunan. Genesis 1, versikulo 20. Ako basa hon. Ngayon na usap ang Diyos, mapuno ang katubigan sa nagkainlaing mga buhing mananap o mapuno usap sa nalanggam ang kahanginan o nahimok kini. So, ang kahanginan, may sunan, mo kinang gitawag na ito, atmospheric heaven. Ang ikaduwang may sunan, kinang gitawag na ito na the starry heaven. Pabasa na ito sa Genesis 1, versikulo 14. At ang basahang may sunan. Unya, mingon usab ang Diyos, mutong ha ang mga iwag diya sa langit, niya mo'y magbulag sa adlaw, gikan sa gabi, o magpailas pagsugod sa mga adlaw o sa mga tuig o sa mahinundan ng mga panahon. So, muto nga ang mga bituon diya sa kahitasan. No, mga nang itawag na ito na galaxy ng isunan. No? The starry heaven. O ang ikatulong isunan, ang ikatulo. Mabasa na ito sa 2 Corinto 12. 12, versikulo 2, pangyong sa 4. Tapos ang isunan. 2 Corinto 12, 2 pangyong sa 4. Matod pa sa gisulti tayong isunan. Diyan yun tayong uukab sa Blanco Sulatan para masairan yun na ito, mga isunan, na tinuod yun ang atong gibasa. 2 Corinto 12, 2 pangyong sa pangyong sa 4. So matod rin, may nailhan ako nga usa ka Kristohanon. So may nailan ako na usa ka Kristohanon. Magpasigarbang masigarbong ngayon. So may nailan ako nga Kristohanon 14 na katuwid karon sukat niya gibayo siya nga to sa ikatulong langit. So doon ay gitawag na itong ikatulong langit ng isunan. Ambot kong gibayo bas gayod siya o pananawon balamang kato. Ang Diyos ay nasayod. Sublihon ko, nasayod akong nakiling tawhan na gibayaw ngadto sa paraiso. Apan wala lagi ako masayod kung lawas bagayod niya ang gibayaw. Usa ba lang kadto ka pananaon, ang Diyos ray nasayod. Patro dito nadungog niya ang mabutang na dili mahubi sa mga pulong o wala itugot nga dito kun sa tao. So sumala sa pangibasa ng isunan, doon ay ikatulong langit. Katong gisulti diri na gibayaw ngadto sa paraiso. Matod rin, gitawag daw itong paraiso. So maray, gitawag na ito na Kingdom of Heaven, mga isunan. Then, dito ang puluyanan sa Diyos. Dito na imutang ang
dito ipakanaog mo isunan. Gikan dito ipakanaog ang bangong Jerusalem. Kung atong masawa ng pinadayag 21:1-2, mo isunan. Unya, nakita ko ang usa ka bag-ong langit ug bag-ong yuta. Kinahanlaw naman ang unang langit ug ang unang yuta, ingon man ang dagat. Nakita ko sab nga mikunsa gikan sa langit ang balang syudad. Ang bag-ong Jerusalem nga gikan sa Dios nga sama sa kaslunong babaye nga andam sa pagsugat sa iyang pamanhunon. Ug nadungog ko sab ang usa ka kusog nga tingog nga nagsulti gikan sa trono. Karon ang puloy-anan sa Dios aniya na sa katawhan. Magpuyo na siya, tipon kanila, og sila mahimong iyang katawan. Ang Diyos makikuban kanila, og siya mahimong nga ilang Diyos. So, ang bagong Jerusalem may sunan, bago kini, o gikan, kini kalibutan na to, natong gipuyo ang may sunan, ilisan ni siya, o bago, din ipakanaog may sunan ang bagong Jerusalem sa pagbalik sa atong Ginoo na atong yalagaran may sunan. So, unsa may physical description sa bagong Jerusalem? Kung atong tanawon si Juan Maysunan, dindot kayo na iyang nakita Maysunan kung unsa gyud ang bagong Jerusalem sa iyang pananawon, iyang nakita Maysunan. No? So, atong tanawon kung unsa iyang nakita? Pinadayag 21:2, atong balikon. Matod ba diri na nakita ko sab nga mikunsad gikan sa langit ang balang syudad. Nakita niya ang isunan. So, sa iyang mata, nakita gyud niya ang isunan. Ang bag-ong Jerusalem nga gikan sa Dios nga sama sa kasunong babae nga andam na sa pagsugat sa iyang pamanhunon. So, dramatic ang isunan sa pagpakita kay Juan Revelador ang maong pananaon. So, sama sa kasunong babae. Kung atong tanan mo isunan, ang kasunong babae, guwapa doon kayong isunan, no? Guwapa kayo, nindot kay gown. So, tada kay makeup. So, inanadod mo isunan, andam, eh, nindot kayo tanawon, nagilak-gilak. So, ang lalaki po mo isunan na nagtanaw sa babae, gasilak-silak kong mata. No? Silak-silak kong mata mo isunan. Sama ni Ana ang pagbalik sa Ginoo o pagtanawag sa bangong Jerusalem. May sunan. Magilak-ilak po datong mata sa kanindot sa bagong Jerusalem may sunan sa pagtanawag nini. So, unsa may description karon? Physical description sa maong bagong Jerusalem. Una, ang iyang kahayag may sunan. Pinadayag 21:9. Paimon sa unsi, atong masawon. Unya, miduol ka na kong ang usa ka pito ka anghel nga nagdalag pito ka panaksan nga puno sa katapusang pito ka katalagman. Mingon ang anghel, dali nga rin o patanawan ko ikaw pag pangasawon sa nating karnero. Unya, gigamhan ako sa espiritu o gidala sa anghel ngadto sa tumoy sa habog nga bukid o gipakita ka na ko ang Jerusalem. Ang balaang syudad nga mikusad gikan sa langit o gikan sa Dios. Unsi nagilak-gilak ini sa himaya sa Dios? Migilak ang syudad sama sa mahalong bato nga daw aspi ug tin-aw sama sa kristal. So, mo kini nakita ni Juan Maysunan diri sa 23 atong taon. Sige, 23. Dito wala nay kinahanglan na ang kahayag sa adlaw. Ug sa bulan kay nagdan-ag man nini ang himaya sa Dios. Ug ang nating kanero may suga dito. So wala ta na kinahanglan og mga suga dito may sunan. Wala, di na ta may gala dito kuhan. Ilang mga, unsa na ginala nila ng mga suga sa una, mga lampara. So di na ta may gala dito mga suga may sunan. Kay ang Ginoo mo na'y mahimong kahayag sa tanang tao, sa tibuok katawhan, sa tibuok kalibutan. Nga nagtuo o nagtuman siyang kabuboton. So, siya mo'y may mong kahayag, may sunan. Ang Diyos may mong kahayag. Ang ikalawa, na descriptions, physical description sa maong bagong Jerusalem. Ang iyang construction, na nato, sa pinadayag 21:11-18. At ang masahon, utro may sunan. Nagilak-gilak kini sa himaya sa Diyos.
Migilat ang siyudad sama sa mahalong bato nga daw aspi o tinaw sama sa kristal. 18. Haspi ang paril nini o lunsay bulawan ang tibok siyudad o tinaw kini sama sa kristal. So, kung atong basahon magsunan, ang iyang materialis na gigamit yun, bulawan, haspi, ang paril, no? Lunsay bulawan, ang tibok siyudad. Tinaw kayo magsunan sa ato pa ang paril nini, kung ganang, kung sa samin pa, makita nimo kung sa nasa pikas magsunan, tungod sa iyang ka-sinaw magsunan. No, makita sa ninyo yung koglingon, makita sa ninyo yung nasa kwan, or say, transparent mo isunan. Tungod sa iyang ka-nindot mo isunan. No? Ang construction sa Bangon Suling. So, ato mo rin basa sa 19 o 20. Atong tanang mo sabi ni Sulte mo isunan. Gideyan dayanan sa tanang matang sa mahal halong na bato. Ang mga suparanan sa paril sa syudad. Ang una haspe, ang ikalawa sa perlo. Ang ikatulog, agata. Ang ikaapat, esmeralda. Ang 20. Ang ikalima, unis. Ang ikanom, kornalina. Ang ikapito, krisolito. Ang ikawalo, berilito. Ang ikasiyam, topasyo. Ang ikanapulo, krisopraso. Ang ikaunsi, hasinto. Ang ikadusi, amatista. Ang ikadusi, kagangaan, pulos perlas, ang matagangaan nini. Mugikan sa usa ka perlas, ang dalan sa maong siyudad, dun sa yung bulawan, o tinaw sama sa kristal, may sunan. No? Mauna ang mga materialis, may sunan. Kung namo yung Biblia sa balay, basahan niyo sa Pinadayag 21:11-18, may sunan. No? Atong basahon, hindi nato makita kung unsa ang construction na gigamit. Unsa yung mga mahalo ng bato ng isunan ang gigamit sa pagbuhat o gigamit sa Diyos sa pagbuhat sa bagong Jerusalem. Ang ikatulo, unsa ang pagkaon dito sa bagong Jerusalem? At umasaw ng Pinadayag 22:1. Gipakita usab sa anghel kanako ang suba sa tubig sa kinabuhi niya nagpangidlap daw kristal. Nagikan ang mga suba sa trono sa Dios o sa nating kanero. Midagay day kini sa taliwala sa dalan sa syudad sa isig kadapin sa suba may kahoy nga naghatag sa kinabuhi nga mamugag kausa matagbulan ug ang mga dahon nini tambal alang sa kanasoran. So, kung atong tanong misunan, wala dyan problema dito. Kung kumpleto dyan dito misunan sa Panginoon sa din, gikan sa tubig, nagdagay tay. Tubig sa kinabuhi, nagikan sa Ginoo, gikan sa trono sa Ginoo. So, paingon sa pagkaon. So, wala na siya kang nila itong isunan. Kaya, kung atong tanawang dali, na may tree of life, no? Kompleto na, kung makakaon ka na, busong na nga dito sa isunan. Pwede na, di na ka mamakaw man dito. No? Mayapon. Pwede nga na, di ka mukawag sa kuwan, isang bulan. So, tree of life mga isunan. Makaayo sa mga balatian. So, kompleto na tanan dito may sunan. Wala na yung problema dito. No? Ang katauhan sa Ginoo, wala yung problema may sunan. Perfecto. Pagkabuhat ang bagong Jerusalem. So, kining gitawag na to na bagong Jerusalem na itong diskutan karong may sunan. Mo, kini ang atong gitawag na atong wala yung katapusang puloyanan. No? Wala yung katapusang puloyanan. Kung atong basahon ang Mateo 5, versikulo 5, atong basahon may sunan. Mateo 5, versikulo 5. Bulahan ang mapagsanong kay makaila, maila ang tibok yuta. No? Ang isulti diri na bulahan ang mapainobsanon. No? Bulahan ta kung mapagusta may sunan. Na naman, kaya ang Ginoo, muatin mo kwan sa tuwa, tagaan taniya kwan kinabuhin mo katapusan. Tabangan taniya kanunay, o papuyon taniya niya sa bagong langit may sunan. No? Matod pa sa kisulti din, may ila ang tibukyuta. Kung kita naluwas niya ng panahon ng may sunan, maluwas niya ng panahon na,
sa pagbalik sa Ginoo, maato jud mangisunan ang yuta, ang diata magpuyo sa bangong Jerusalem, ang matagos na kanato mangisunan. So kita karon na tigpaminaw atong hunahunahon mangisunan. Nagkita ba sa tong linggo gusto ba ta magpuyo usab niya ng bagong langit na gitagana sa Ginoo? Gusto ba ta magpuyo niya ng mangisunan? No? Padayon ta sa tong itunan. Unsa pa ang mga pulianan dito? No, mga mansyon. Nag-iskutan diri. Hebreanon 11, versikologis. At ang masalang may sunan. Hebreanon 11, versikologis. At ang masalang. Kay nagpaabot si Abraham sa syudad nga ang Diyos mismo mo'y nagplano o nagtukod. Mao kini ang syudad niya ang mga patukulanan dili gyud mapukan. No? Syudad mangisunan. Ang mga syudad sa una, ang Babylonia, kung atong tanahon, wala kayong makita karon mangisunan. Wala na kayong makita na Babylonia karon, yan ang karong panahon na. Ang Egypt, gato na lang syudad nila karon. Pero katong mga building nila sa una, wala gyud mangisunan. Wala joy bulungtad nadugay ning kalibutan na. Pero ang puloyanan sa Ginoo mulungtad jud hangtod sa kanturang mga isun. No? Diyanan, monay paghulagway sa Dios sa bagong Jerusalem. Kwanto masaon ang Juan 14:1-3? No? Kwanto masaon misunan, nag-andam ang Dios ug dapit alang kanato. No? Nabinosab sa atong tigpaminaw. Ang matagos ka nato, dili lang kanamo na nagalag, kanato na nagalagad si Ginoo, dili lang kanamo, kung dili sa matagos ka nato, sa tibok kalibutan, giandaman ta si Ginoo. Giandaman ta dapit, din sa pagbalik sa Ginoo, dito ta, papuyo ng isulan, kung asa ang Ginoo, dito ta mag-uban-uban sa iya. No? Kung asa sa pengon, mag-uban-uban ta. Dito ta magpuyo sa mansyon na yung giandam. Unya ang nakanindot ng isunan, tagsa-tagsa, biyuta. Diliin mo na sa isa ka mansyon, pila ka pamilya. So, lahi na itong isunan. Matagtao yun na isa ka mansyon, nag-iandam ang Ginoo. Diri ka lang isunan, diri sa kalibutan, mga abang manta. No? Sa isa ka balay, sa isa ka balay, dagan kay pamilya, nagpuyo. So, lahi sa Ginoo may isunan. Kaya dito sa langit tong puloyanan na yung gandam sa mga matarong, tagsa-tagsa ta. Lahi sa mong mama, lahi sa mong papa, lahi sa mong buwan, etc. No, lahi-lahi ta. O puloyanan, misunan. Gandaman ta sa Ginoo. Nyato sa langit. So, dili ta mabalaka, misunan, kung kita nagtuo sa Ginoo. Di ta mabalaka kung unsa tong puyan. So, magapuyo kita uban kang Kristo. No, magapuyo ubat usap kita uban ni Kristo. Juan 14 versikulo 3. Ano mo sa ang Juan 14 versikulo 3. O kung atoa na ako dito og makaandam nagdapit alang kay ninyo. Mobalik ako og kuhaon ko kamo aron bisag asa ko ato sa kamo. So kung asa ang Ginoo mga isuon, dito ta. Uban-ubanon taniya. Okay, wa man tay laing dangpan misunan mo sa Ginoo. Karon dinis kalibutan matintan dito sa mga kadautan sa kalibutan kay naman diri ang yawa misunan. Nagpuyo-puyo uban sa tuwa. Pero dito sa bagong Jerusalem misunan, ang Ginoo na dito ang magpuyo sa tuwa. Ang Ginoo na dito mag-uban-uban sa kita, mag-uban-uban dito sa Ginoo. So wala na dito si Satanas. Ang atong kauban, mao na lang yun ang Ginoo mong isunan, hangtod sa kanturan. So, pasalamatan niya na napasalig, nagihatag sa atong Ginoo. So, sa dili pa kita magpadayon mong isunan sa atong iskutanan, atong isunod ang atong pinasahing awit. Ni kalibutan, ni
Okay, patayon kita mo isunan no sa tong iskutan na nini na kapunon. No? So ako lang yung ginapasalamatan si Brother John Ray Darula na nagplantaw sa to karon sa tong live sa Facebook si Brother Jason Makanim. Nagtanaw sab sa tong Facebook live karon. Labi na sab sa ang ante na nadya sa El Salvador. Si Sister Annalisa Purulan. So, salamat sa inyong pagpaminaw sa atong live karon. So, palayin ta sa atong isgotan ng misunan. So, unsa bay kinabuhi sa bangong langit? Unsa bay matuday sa English na naipamata na din misunan? What will life on the new earth be like? Unsa ba ang kinabuhi dito? No? Unsa ba ang kinabuhi dito? So, pinadayag 22:3-5 ang umasawang isunan. So, matod pa rin na walay bisan unsa nga tinunglo sa Dios nga makaplagan diha sa syudad. Ana sa syudad ang trono sa Dios ug nating kanero ug simbahon siya sa mga alagad niya. So, unsa atong buhaton na itong isunan? Magsimba ta, adlaw-adlaw. No? Magsimba ta, adlaw-adlaw sa inyong mga isunan. 5, dito wala na'y gabi o dili na sila makinahanan o suga o kahayag sa adlaw. Kaya ang ginong Diyos mao may ilang kahayag o maghari siya hangtod sa kangkuran. So ang ginoo mo'y atong kahayag, yan ang dapita mga isunan sa pagbali sa ginoo o pag-abot sa bangong Jerusalem. So, unsa'y physical na aktibidad is atong mahimo nga to sa bagong kalibutan o dito sa bangong Jerusalem. Isaiah 65:21. Tungo sa misunan. Isaiah 65:1. Ang Ginoo mingon, andam ako pagtubag sa mga pag-ampo sa akong katawan. Apan wala silang musangkit kanako. Buot ko nga ila akong makitaan. Apan wala sila mangita ka nako. Wala mag-ampo ka nako ang nasod. Bisan uningon ako, aniya ako. So, di sa 21, ato masakang misunan. Maghimo silag mga balay, o sila'y magpuyo nini. Magtanong silag mga paras, o sila usap ang pahimulos sa mga bunga nini. So, kining pagtanong mo isunan, mausap na atong pagabuhaton na ito. No, doon natin planting activity na ito na paghimoon sa langit mga isunan, no? Kay gikan sa pagpakanaog sa kalayo, sa pagsilot sa Ginoo, sa mga tao na misupa kaniya, mga tao na wala mituman siyang kabuton, mga tao na wala mituo sa iyang pagka-Diyos, wala mituo sa iyang pagagamhanan, nagsupang siyang balaod, dito may sunan, may agong sa kalayo. O lakip na ang tipo kalibutan, may agong sa kalayo may sunan. So ang tanan mga kahoy, mga hurot yun siya. Ang tanan mga mananap, ang tanan butang nas kalibutan, mga tunaw may sunan. So pag-abot sa Ginoo sa bagong Jerusalem, no? Pag-abot sa dito sa bagong kalibutan, bagong the new earth may sunan, dito magtanong, no? Kaya ang pagbuhaton na dito, pag-restore sa original mga isunan na dagway sa kalibutan. Then, perfecto ang tanan. Ang tanan, butang mga isunan. Pag-o. So, atong, ang ikatulo, unsa ba'y social? Kaintal sa social na kinabuhi sa matangos sa kanato, ngadto sa bagong Jerusalem. So, as usual may sunan, makinitanay yung punta dito sa itong mga kaila. No? Sa itong mga kaila ni muna naluwas may sunan sa pagbalik sa Ginoo. Sa tanan na itong mga tanang katawahan na nagalagad sa Ginoo. So, una, imong ami, mga higala o pamilya, makitanay mo na ito may sunan. Nyato sa bagong langit o bagong yuta.
ang masawa ng 1, 20, 11, ngayon sa 16. Ito masawa. 1, 20, 11, ngayon sa 16. Matod pa din may sunan na atong tanong kung sa'yo sulti din. 11, ngayon sa 16. Apan si Maria nagtindog nga naghilat dito sa gawas sa lunganan. Unya may kuyog siya aron pag li-li sa lunganan. 12. Og nakita niya dito ang duha ka anghel. Nga nagbisig puti og naglingkod sa dapit nga nahimutang sa lawas ni Jesus. Ang usa dito sa dapit sa uluhan og ang usa dapit sa kailan. 13. Babay, nganong naghilat ka man? Ang utan ng misunan. Ang mga anghel. Si Miriam itubag, ilaman good niya gikuha ang akong Ginoo ug wala akong mahibalo kung hain nila ibutang siya. 14. Sa pagkahuman niya sulti, nini milingi siya ang iyang nakita si Jesus nga nagbarog dito apan wala siya makaila nga si Jesus dahi kadto. 15. Babae, nga nung naghilak ka man? Nangota na si Jesus kaniya. Kinsa man ang imong gipangita? Nagtuo si Maria nga siya mao ang Hadeniro, no? Iyang bato moabot matong Hadeniro. Matuduri busa mingon siya kaniya, kung ikaw mo'y nagkuha kaniya, tugani ako kung hain mo siya ibutang, kay kuhaan ko siya. 16. Si Jesus mingon kaniya, Maria, o si Maria yatubang kang Jesus, o mingon sa Hebreanon, Rabuni, nga sa ato pa magtutudlo. 16. Unya, ginginan siya ni Jesus, ayaw akong hikapa kay wala pa ako makabalik samahan. At tuwa hinuon ang akong isaigsunan, o suginli sila nga muato ako sa akong amahan, o inyong amahan sa akong Diyos, o inyong Diyos. So, kung atong tanan ng maong sugilanon ng isunan, sa pagkakita ni Maria kang Inusos, so na kurat siyang isunan, nakaingon siya, grabo ni, sa ibang na word, magtutudlo. So, kung naday tay, kuhan ka ng kay sunan na nangalagad sa Ginoo, o niya, ni paano na may sunan, di ta angay mabalaka. Kay pagbalik sa Ginoo, magkita na yung dito. No? Magkinamustahay ta. Dito sa, magkita na ita dito sa puloyanan sa Ginoo. Diin nagpuyo dito may sunan ang atong mga, dito nagpuyo ang Ginoo. Sa bagong Jerusalem, diin dito ang tanang mga niluwas na makatapuan sa Ginoo. Na nagtuman sa mga kabubuton. Mateo 8, versikulo 11. At ang masahon. Mateo 8, versikulo 11. Matod pa din isunan na hinumdumi kini, daghan ang mga abot gikan sa sidlakan o sa kasadpan o makisalo kang Abraham, kang Isaac o kang Jacob dito sa lingrihan sa langit. So, di pa kaan ang isunan na sa pag dito sa langit, no, sa bagong Jerusalem, dito may sunan magkiksalo ka sa mga katong sa una na nakita lang nimo sa TV, katong sa una na nabasahan lang nimo sa Biblia, katong sa una na imo lang nakita sa mga Bible story, makiksalo ka sila pagka nindot ang may sunan na makiksalo sa mga katawahan sa Ginoo sa unang panahon. So makiksalo ka kang Moises, makiksalo ka kang Abraham, kay Isaac. So, lakip na sa Ginoong Isos, mag-isalo ka sa iya, pagkanindot ana na panahon mo isunan sa pagbalik sa ino na mag-isalo ta ngan ha sa iming harian. So, sa pagbinyo, ikadua, itong una, panman, ng mga higala o pamilya. Ang ikadua, about sa marriage. No? Napapay mininyo ay dito sa langit, Mateo 22, versikulo 29, versikulo 30, versikulo 29 o 30, Mateo 22, versikulo 29 o 30. So, matutaday si Jesus, mitubag kanila, pagkasayog ninyo, o kininitabo kayo, wala man ka muna sayod sa kasulatan o sa gawin sa Diyos. 30, kay kung banhawon na ang mapatay, may sama sila sa mga anghel sa langit ug dili na magminyo ay ang mga lalaki o mga babae. No? Laro may sunan,
Kamatod Padre, na dito sa langit, wala na yung mag-minyo, mag-sunan. No? Wala mag-minyo. Pero dinis kalibutan, mag-sunan. Sometimes napadaram, baspas na mag-minyo. No? Pero dito sa langit, mag-sunan, pagbalik sa Ginoo, pagpakanawag sa bagong Jerusalem, o dito sa bagong yuta, mag-sunan. Wala na dyan yung pag-minyo eh. No? So, pero katong naminyo na daan, mag-sunan, dito sa bagong bagong kalibutan, katong mga minyo ng daan, dito makinatanay ang mga pamilya ng isunan. Pero wala na eh, pagpanguyab dito, no? Manguyab pa ka dito, na ang Ginoo na may imong panito, higumaon. So, din sa kalibutan, pwede pa tayo mag, kwan, mag-court sa mga, atong mga nagustuhan. O din sa kalibutan, pwede pa tayo mag-minyo, kung sa'yo gusto minyoan. Pero pag balik ng isunan, pag-abot sa bagong kalibutan, no? Pag-abot atong na panahon, dili na jud ta makahimo pa ang isunan sa pagminyo. Sumala sa gisulti dala sa dili sa Mateo 22:29-30. Nawala na yung magminyo ay dito sa bagong langit o bangyo ta ang isunan. So, parayon ta. So, sa bagong langit o bagong yuta, napa ba ang adlaw ipapaulay? Mo kaning usa ka butang mahisunan na usahay mahimo natong kun nganang mahimong argumento ba sa mga tao na mahimo sila wala naman ang wala na may simbar to. Wala naman ang adlaw ipapaulay. Gi wala na si Ginoo. Pero kung atong basahon mahisunan ang Mateo. Atong basahon ang Isaias, Isaias 66 versikulo 23. Atong pasultihon ang Barangay Sulatan ng Sunan. Diri sa dikan sa 22, pangyong sa 23, atong basahon. Kay ingon nga muluntad hangtod sa kanturan ang bagong langit ug ang bagong yuta nga akong himuon. Nag-ingon ang Ginoo muluntad usab hangtod sa kanturan ang inyong mga kaliwat. 23, matagpag ung subang sa bulan ug matag-adlong ipapahulay ang tanang tao musimba kanako sa Jerusalem. No, matag-adlaw ang ipapahulay ang tanang tao magasimba, mag-aalagad sa Ginoo. So, ang matag-adlaw, pwede tayo magsimba sa Ginoo. Matag-adlaw, pwede tayo magsimba. Pero ang adlaw ng papahulay na ikapito ng isunan, gitagana dyan sa Ginoo, na special na adlaw. Usa ka adlaw na, usa ka memorial day of creation sa pagbuhat sa kalibutan. O sa nasya ka memorial mo isunan o sa ka celebration din kanan ng adlaw gibuhat ang kalibutan, no? So magapadayon matag semana magapadayon ang pagsimba sa adlaw ipapahulay. So dito sa bagong Jerusalem napa ba ang dautan, no? Atong masahon ang pinadayag 21:4. Kung napakay mga dautan na ito. 21:4 ng isunan. So, matod pa rin na pahilan niya ang ilang luha o wala na'y kamatayon. O kasubok, pagilak o kasakit, kinahanaw naman ang damo butang. Kung atong tanaw ng Roma 23, no? Kung atong tanaw, basahong isunan, ang bayad sa sala mo'y kamatayon. So, isulti din na wala na'y kamatayon. So, wala na po'y sala mo'y sunan. Wala na'y kamatayon na may tabok. Wala na'y luha. O ikaw, naghilak ka kay nagkakproblema sa yung kinabuhi ka ron, ay nagkabala ka. No, kay ang pagbalik sinuduol na dyan kayong isunan. Matutuloy, pahiran niya ang iyang luha. Ang ilang luha, wala na'y kamatayon o kasubok. Pagilak o kasakit, kinahano naman ang daang mga butang. No, kung naghilak ka, ibiyaan kasi yung bana. Nipanaw na sa lang kinabuhi. No? Ibiyaan ka sa imong hinigugma. O nagproblema ba ka, dahil yung problema. Kinawala yung kwarta, na-scam ka. No? Kina-scam ka, nawala yung kwarta, gagawin mo hilak ka. So, ayaw na pagkabala ka diya kay ang Ginoo. May sunan, matubadari pahiran niya ang imong luha. O wala na'y kamatayon kasubo.
paghilak kasakit kinahanglan ang daang butang no mora din ni atong kuptan na paglaong isunan samtang kita nang alagad si Ginoo. So Isaiah 65 versikulo 17 ato na pong basahon ni mga isunan para atong mas atong makita ba kung sa isulti din Isaiah 65 versikulo 17 ang Ginoo ngayon tanawa magbuhat ako bagong langit o bagong yuta o dili na hinunduman ang tanang nangagi. So ang tanang mga butang na akong nabuhat kaniyan itong may sunan kalimtan na ito nitong gapita no malintan na kalimtan ang tanan bagong nagyong tanang may sunan o wala na idaang butang na magpapiling nitong gapita. So ang atong itunan karon mo ang bagong Jerusalem. O sa ka topic ngayon na na kung kayo ka ng pagtunod na kini pag atong pag-alagad si Ginoo na nung nai pag-alagad tungkol kay mo kini ang atong paglaom na giulatan nato paglaom na makapuyuta dito sa langit kauban si Ginoo makalang gitawin nato na bagong Jerusalem di ata magpuyo ngayon na ang tanang katawan na giluwas. So unsa man di ginipisyo nanong nagtuon man ta, nanong kinahanglan ta mo to ko, na mabalik ang Ginoo, unsa may benepisyo sa tuwan eh. Atong basahon ang Hebreano 12, versikulo 2. Atong basahon ng isunan, itutok ta ang atong mga mata, ngadto kang Hesus, nga mo'y gisandigan sa atong pagtuo o tighingpit nini. Once na mo ta, na tunay paglaong mong isunan sa pagbalik sa Ginoo, doon ay bagong Jerusalem. Doon natay pagsalig sa Ginoo. No? Doon natay isandigan sa itong pagtuo na kung isang-usang mga pagsalig, mabusa ito. Kung lang, kanang, laban lang. No? Sa itong ginaboy, kinay sa adang Ginoo, sumatag sa kanan ito. Napa sa Mateo. Mateo 5, versikulo 12, namasawang. Mateo 5, versikulo 12, at sumasawang may sunan. Matudbrit paglipay o pagmaya kamo kay dako ang ganti nga gitagana alang kaninyo dito sa langit gingon sa nila nini pagpasipala ang mga propeta nga nahiuon na kaninyo. So dunay tay kalipay kung kita dunay pagtuo na ang Ginoo mo balik o pagtuo nga na dunay bang Jerusalem na ipakanawag ang Ginoo. Hebreano 11 versikulo 26 atong tanawang sab, kung sa pag-isulti din. Hebreano 11, versikulo 26. Nagunauna siya nga ang pag-antos sa mga pagyugit tungod sa Mesiyas, labi pang bilison kaysa tanang bahandi sa Egypto tungod kay gilanto niya ang ganti niya madawat niya. No, doon ay ganti may sunan. Once na nag-alagad tas kinuha, Ginoo, na dutay ganti na mapaabot. Kaysa, kung ganang wala tayong mapaabot ng isunan, pagkapahit doon sa itong ginabuhi, kung wala tayong mapaabot. So, doon ay ganti. Doon ay kusog na mo fight sa mga temptasyon. Natay kusog na mo laban sa mga pagsulay sa ginabuhi. Tuwag kay natay ganti ng isunan, nagipaabot sa Ginoo, na isaad ang Ginoo. So, pinadayag, 3, versikulo 20, atong masahon ko sa pag-resulted rin. Nagtindog ako sa pultahan o nagtuktok. Kung may nakadungog sa akong tingog o maabli sa pultahan, musulod ako kaniya sa iyang balay o makisalo kaniya o makaon siya o ban ka na ako. So, makahatag siya o lakbit lang na langit sa itong ginabuhi, may sunan, kung kita magatuo na doon ay pagbalik o bagong Jerusalem na mapakanaog din sa yuta. Makahatag siya paglaom sa itong ginabuhi, makahatag o kusog, makahatag o kalipay. No? Muna'ng nakinahanglan dito ta na magtuo ta may sunan na tunay pagbalik sa Ginoo o tunay bagong Jerusalem na ipakanaog sa Ginoo. No? So kung atong basahon ang pinadayag 11, versikulo 15, may sunan na kini bagong Jerusalem wala na kini katapusan
hantod ni sa kahanturan mo isunan. Maunang gilita ang iyong mabalaka sa atong pagpangalaga sino. Kikinin bagong Jerusalem, hantod ni sa kahanturan. Wala ni katapusan mo isunan, sumala sa gisaad si Gino sa matag sa ganito. Pinadayag 11, versikulo 5, ato masahon. Pinadayag 11, versikulo 5. Kung adunay bot, magpasipala kanila, mugula ang kalayo sa ilang baba, o mulaglag sa mga kaway nila. Ang tanan nga bot, magpasipala kanila, may hiyagong gayon sa kamatayon. So, misan kinsa na magpasipala ang isunan, malaglag yun sa katawahan sa Ginoo. Muanang bilisan kayo ang pagtuo sa Ginoo. Kaya ang atong Ginoo na gilagaran mo ay hari sa tanang hari, Diyos sa tanang Diyos, o nagahari siya sa hantod sa kantoran mo isunan. So, ulahing bersikulo, atong masahon, pinadayag 5, versikulo 13. Atong masahon ni sunan. So, o nadungog ko ang tanang binuhat dito sa langit, din sa yuta, o sa ilalong sa yuta, o sa dagat, ang tanang binuhat sa tibkalibutan, o nag-awit sila nga nagingon. Alang kaniya nga naglingkod sa trono, o alang sa nating kanilo, ang pagdayag dungog himaya o gahong, hangtod sa kantoran. So, way katapusan. Hantod sa kanturan. So, ang atong topic na may sunan, meaning, natakna sa karapunon about sa bagong Jerusalem. So, hinautunta na nasabta na to kung unsa kini bagong Jerusalem. Kung hinautusab na naablihan na itong nauna, na kinahaman din na atong tuwan na doon ay bagong Jerusalem na ipagkanaw sa Ginoo. Kaya doon na may ubang may sunan, ningon na wala na may wala may bagong Jerusalem, na naman din si Yuta. Wala man, ang Ginoo na naman din. No? Na nagani, nagpakaginoo may sunan, na din sa kalibutan. No? Sa daw ang Ginoo, na nadaw din ang bagong Jerusalem. Pero, ang bagong Jerusalem mga sunan, sumala sa mabasa na ito sa Biblia, wapag yun miabot may sunan. Hapit na. Wapag lang miabot. Pero hapit na maabot may sunan. Gamay na lang. Maulang, mangandam ta sa itong ulingon, magandam ta sa itong pagpangalagad, atong tarungon, atong ulingon, atong alagaran ng Ginoo, atong sundon ang iyang mga kabubuton, ang iyang kabaluran. So, niining kapunon sa dib, sa no, dagang salamat sa atong kanunay na kapaminaw sa atong istasyon, diri sa One Radio. No, ako sa mga pasalamatan ng atong pandiri, atong engineer, no, na nasa gawas. Nagatanaw sa ito. Salamatan na ito siya. Labi na usap ang Ginoo na hinatunta na ang itong mensahe makahatag sa itong paglaong isunan. Nining ating kalagutan na di na ito masabtan. Pero, pinaagi sa atong pagsalig sa Ginoo sa iyong mga saad. Malipayon dito kanunay. Dili jud ta masalubon, kinamatay gituuhan na Ginoo na mubalik o sa iyang mga saan may sunan makauban ta kitang tanan nga na siyang gingharian na way katapusan. So magambot ta before na ko before mi muhatag og pinasingawit magambot ta may sun labing gamahanan na Diyos tagya sa mga kinabuhi dalang salamat sa imong pagkamayo tabinusab nining programa kini ang imong kasayuran. Nang salamat sa higayon na ikaw naghahatag ka na po sa pagsulti, pinagi sa imong pulong, pinagi sa imong giya, Ginoo sa Balang Espiritu. Kinatunta na kini mga nagapaminaw sa ilang tagsatag sa kapulianan, ikaw magapanalangin kanila. Nasa ilang tagsatag sa kapulianan, doon ay mayang panawas, doon ay kalinaw, doon ay gugma sa matagosa. O hinautunta na ikaw ang mga panalangin usab niyang station sa One Radio. Sa tanan mga staff, sa engineer o sa manager, o sa tanan na nagdumala niyang station, hinautunta na ikaw ang mga dugang pagpanalangin sa matawag sa kanila. O dagan salamat ginong Diyos sa imong pagkamayo sa matawag sa kanamo. Hinautunta na ikaw ang mga amping sa matawag sa kanamo.
Kining tanan akong giampo tungod lamang sa ngalan ni Jesus Kristo na among personal Luwas. Amen. Expressed in this program are those of the speakers or authors and do not necessarily reflect the official policy or position of the station. Listener discretion is advised. Cagayan de Oro Media Corporation.